Lo, Ay siya nga ginawa ko. may buntag lo. Ay magbuntag unsa man. Imong gihatag nga lumay ba? Unsa man to nga expire man siguro to ano? Wa man ko gi isang pa meron ko gihatag. Wala to ni epekto dai. Wala unsa man to nga. Oh, naon sa di imong yoyo nga. Pa man po gibungon man sa tuan ang pagkahatag. Dili to mao nga proseso do. Unsa dito di ay? Sus, Ginoo ko kinahanglan pa kada to magsakripisyo sa imong kaugalingon aron tumutubo ang inyong hatag nimo. Jesus Ay mao to akong gibuhat paghatag o yung saldi nako mao to akong gibuhat ni hapon. Nga nagsakripisyo ako sa sus nangita kita ako kay papangita man ako niya sa itlog sa talukto. Kadang pikit kay arm. Ang lumay gud mo tugo ang lumay basta kanay Talo to. itlog sa talukto nga nagpikit. Kay pikit bagay itlog sa talukto. Oh. Unya mo adto po ka sa sapa na pod kay magkuha kag itlog ug bakbak nga kanang ikuan pikit na hapon siya kay lumay man ang tuyo nato. Dagan bali anak. Oo, daghan kayo sakripisyo ang mahitabo dani na imo pa kanang lodhan sa pito ka Bernes ka na imong lodhan Asa dapit? sa simbahan ka na imong lodhan. Pangita po ka sa lubi nga kanang nag-atubag sa subangan tulo ka buok sa nga lubi imo tong lanahon Kadagan ba kaayo? daghan sakripisyo man gani atong tuyo. Muna na ang last, lubi. Lanahon ba to nimo magpalit pa ka sa kanang pumada bitaw kanang pumada bitaw sa ihaplas sa buhok. Pamada? O kay pilit man to pilit mo to imong isagol paglana kay humot man ka to humot. Mo pilit manganing buhok nga buhok ra ihaplasan na may pumada sagol humot naman ang pumada. Muna na. Kung mugamit ka na ngayon na kinahanglan na imong tuyo babae gayon kay kung laki imong tuyo na mabayutan ang laki sa mag-an nimo kay mosunura sa laki Toro, kinahanglan nga baji ra gid imong tuyo na. Unya pagkahuman na nga pagkahuman na nga proseso last nimo nga luhodan ng kuan sa Bernes kanang ikapito ka Bernes last imo na rin testingan dayon kana epektibo na kana kaya ko katong TL ayaw walaan na tong TL kay dili to mao katong pahumot imong haplas sa imong sanina daw labyan to nimo kay mahumutan mo to siya. Oh. Pero katong nga pulong luti ko nito kon gihapon mo nimo nga pulong katong gihatag nako nimo nga Unsa ka to? pulong dito kon gihapon to nimo Limot ko. ang inahan nga manulunda ana ay babae nga nagahigda kaya pag nga ang suga kay ako nay bahala sa agianan sa bata para gahapon to siya nga pulong magsunod naman to nimo ang babae nga imong nagustuhan kayon kay mo pilit naman to siya kay sa yun ang kanto gipakuha nga mga itlog sa talukto na napilit sa siya pakali Itlog sa talo to. Itlog sa itlog sa bakbak bakbak. lana aw ka ng lubi Lubi. ato mo sa subangan dodhan pito ka Bernes Tas taas pa rin higayon din ako ni mabuhat day. Sakripisyo. Basi maunhan ako dani sa mga sakripisyo atong toyo ay magadto sa ko dito sa unahan kay basing naikuan nito mga itlog sa talo to. o pangita na rito Ito sugod nako kay murag langkatan ko dani ni plong-plong. sige o sige Tay, una ko tay. Oh. epektibo na ka na o Gigi.